Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Atong tun-an karon ang mahitungod sa pagkamakasasala sa mga katawhan. Now, sa dili pa kita magsugod, kinahanglan nga aware kita nga kung pagahisgutan nato ang sala, daghan kaayong dili ganahan niini. Mura og maglain gyud ang ilang huna-huna nganong atong hisgutan ang sala sa mga katawhan. Pero ang usa ka pasyente dili man na moadto sa doktor kung wala niya masayri ang iyang problema. Pero kung duna na siya gibati, ay ra siya moadto sa doktor. Mumana kasagara ang mahitabo diri sa Pilipinas. Now, gawas lamang kung mahibaw-an sa tawo ang tinuod niyang problema at tubangan sa Ginoo, dili gayud siya modangup kang Kristo alang sa iyang kaluwasan. Apan sa dili pa kita magpadayon, magampo una kita ug atong pangayoon ang tabang sa atong buhi nga Dios. Let's pray. Salamat o among buhi nga Dios. Gumikan kay ikaw ang Dios, ikaw ang tag-iya sa imong iglesia, ikaw ang nagtukod sa imong iglesia ug kami nagatuo nga dili kini aksidente o among Dios, bisan pa sa limitado namo nga resources, bisan pa sa limitado nga manpower, pero nakita namo ang imong pagpanglihok. Tabangi ang imong ulipon sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo niining taknaa. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So atong pagahisgutan, ang tawo isip nga makasasala. Ang tumong sa atong pagtuon aron mapamatud-an ang realidad nga ang atong kalag naa sa pagkaulipon sa kasalanan. Kinahanglan nga mapamatud-an nato ang realidad. And I want to remind you nga bisan pa og intellectually, mentally ang kunon sa tawo nga siya makasasala, pero spiritually mga kaigsuunan kung dili gyud ipabati sa balaang espiritu ang kabug-aton niini nga kamatuoran sa ilang kasing-kasing, ila ra kining baliwalaon nga kamatuoran. Mga tarungan ra sila nga, well, everybody is a sinner, tanan man makasasala, wala may perpekto sa atua, so what's the big deal? Muingon ang mga tawo nga walay big deal kay ang tanan nakasala, pero atubangan sa Ginoo, big deal kayo kana. Gumikan kay siya balaan, ug dili siya makatutok sa sala sa tawo nga walay kapungot nga mabati sa iyang kasing-kasing. Mukadtoy atong gitun-an ni adtong miaging semana sa Habakuk chapter 1 verse 13. Ang mga mata sa Dios balaan kayo sa ngatanan nga dili siya mahimong mututok sa sala, nga dili mo silaob ang iyang tunglo ug kapungot. Ang mga tawo nagtuo sila nga gumikan sa pagpasensya sa Ginoo, pagpailob sa Ginoo, nagpakasala sila, wa may daotang nahitabo kanila, nagtuo sila nga mosabot ra ang Ginoo, nakalusot sila, pero atong nasayran sa Romans chapter 2 verse 4 and verse 5 nga kung ang tawo dili mahinulsulon or wala naghinulsol, nagtigom day sila og tunglo nga ibubo sa Ginoo sa katapusang adlaw. So mo kini tumong sa pagtuo no, aron mapamatud-an ang realidad nga ang atong kalag naa sa pagkaulipon sa kasalanan. Ilabi na kay daghan kayong mga tawo nga gibuutanan kayo sa ilang kaugalingon. Now, unsa may reaction nato niini nga mga statements, mga kaigsuunan? Kung nabantayan ninyo, mao kini style, ingon ini gyud ang pagsugod nato sa atong Bible study halos every week.
So may reaction nato niini nga mga statements. Una, maayo ang tao apan dili siya perpekto. Masabtan ra sa Dios ang iyang mga sipyat. So muuyon ba kamo niini? Basically ang tanang tao maayo man. Dili perpekto pero maayo man ang mga tao, basically masabtan ra na sa Dios ang iyang mga sipyat. So ato kining tan-awon mga kaigsuonan kung musalir ba kini nga panghuna-huna later. Ikaduha, ang mga tao lang nga hilabihan kaayo kadautan ang silutan sa Ginoo. So kining ni ang mamakak og ginagmay, kining ni ang maghuna-huna og laway nga ginagmay sa iyang utok, gamay ra man ang asala pero dili na silutan sa Ginoo. Ang mga silutan sa Ginoo kadtong mga tawo nga hilabihan ragayod kaayo kadautan, sila ra ang silutan sa Ginoo. Kadtong mga takboy sa atong katilingban nga mga kriminal, mga mupatayay og mga tawo. So, atong tan-awon kana kung musalir ba kana nga reasoning nga panghuna-huna atubangan sa Ginoo. Ikatulo, makasasala ang tanang mga tawo mao nga takus nga silutan sa Dios. So asa ni ining tulo ka statement ang tinuod? Una, maayo ang tawo apan dili siya perpekto, masabtan ra sa Dios ang iyang mga sipyat. Ikaduha, ang mga tawo lang nga hilabihan kaayo kadautan ang silutan sa Ginoo. Ikatulo, makasasala ang tanang mga tawo mao nga takus nga silutan sa Dios. Asa ni ining tulo ka statements ang tinuod sumala sa pulong sa Ginoo. So, tubago nato ang pinakaunang pangutana. Unsa ang kasalanan? Unsa ang sala? How do we define sin, mga kaigsuunan? Ang kasagarang pagsabot sa mga tawo, ang sala, mao lamang ang mga buhat sa krimen. Mga buhat sa krimen lamang ang sala. Ilabi na ang mga dautan kayo nga mga krimen sa katilingban. So kadaghanan sa mga tao, ang kasalanan alang kanila, mao ang mga nabuhat nga sipyat lamang. Ug ilabi na katong mga sala nga makapasakit sa uban, makapadaot sa uban. Maura kana ang ilang giisip nga sala, mga kaigsuunan. Pero ang biblical nga panghuna-huna atong makaplagan sa unang Juan Kapitulo 3, versikulo 4. Kung gusto kita nga masayod sa definition, sa kahulugan gayud sa sala, atong konsultahon ang Biblia. Unsa man ang sala, sumala sa Biblia. 1 John chapter 3, verse 4. Ang giingon dinhi, ang nakasala naglapas sa balaod sa Dios, kaya ang pagpakasala mao'y paglapas sa balaod. So unsa ang definition sa sala? Sin is violation against the law of God. Unsa man kini nga law? Ang 10 Commandments, mga kaigsuunan. Mao kini biblical nga definition sa sala. Mo gani nga miingon si Pablo sa Roma 3:20 nga pinaagi sa pagwali sa balaod, mahibaw-an sa tawo ang iyang sala. For by the law comes the knowledge of sin. So, ang mga magwawali, mo kinihinungdan nga matinud-anon gayud kita nga nagawali sa balaod sa Ginoo. Aron ang mga tawo matandog sa ilang kasing-kasing, mahibaw-an gayud nila nga sila makasasala. Gumikan kay ang giingon sa 1 John chapter 3 verse 4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa balaod. Sin is violation against the law. 10 commandments kini. So mao kini ang biblical nga kaisipan or panghuna-huna, mga kaigsuonan, no? Ang kasalanan mao ang pagsupak sa balaod sa Dios. So ang pasikaranan diay nato mao ang balaod sa Dios. Kung pagaisipon nga sala ang usa ka butang, atong ipa-validate sa 10 commandments. Nganong nakaingon man ka nga sala ang akong gibuhat? Sige, atong tanawon. Supak ba kini sa napulo kasugo sa Ginoo? Ang 10 commandments, ang balaod sa Dios, mao ang pasikaranan aron kita maka-decide kung ang usa ka butang sala ba or dili. So it's the 10 commandments that is the basis, mga kaigsuunan. Unsa man ang 10 commandments, ato kining i-review unya. So ang pangutana niini, mga kaigsuunan, insakto ba nga limitahan ang kasalanan sa mga hilabihan kadautan lamang nga mga krimen o sipyat nga mga binuhatan? Ingon man ang mga tawo nga katong yung kriminal, mga mupatay, katong mga rapist, mo to sila ang makasasala. Ako,
Dili raman po kayo ko tantong dautan, batinabangon man po ko, wala ko'y gipasakitan ng mga tao. Si Lord na ang bahala nako. Ang Dios na ang bahala nako. Kadtong mga kriminal kayo, katong mga rapist, katong mga addict, moto sila ang makasasala. So insakto ba mga kaigsuunan nga limitahan ang kasalanan sa mga hilabihan kadautan lamang nga mga krimen o sipyat nga mga binuhatan? Unsa man ang mga sala nga murag gipakagamay sa ato ang katilingban, kining mga sala sa kaulag sa hunahuna, gipakagamay kay na sa katilingban, pagpamakak, kasina sa mga wala nato gipanag-iya, nainggit ta sa atong mga silingan, mura og gamay ra kay na nga sala. Bisan pa ang garbo mga kaigsuunan, ang uban man gani mupatay gumikan sa garbo. So mo kini ang mga sala nga giisip nga gamay ra kaayo sa atong katilingban, apan sa Dios dulumtanan kaayo mga kaigsuunan. Kaya ang giingon sa Ginoo, kung mutan-aw kuno ikaw sa babayi nga dunay kaulag sa imong kasing-kasing, nangabit na kuno ikaw, nakabuhat na ikaw og adultery, nakapasipala ka na sa balaod sa Dios, nakalapas ka na. Bisan pa ang pagpamalikas, kining pagpamalikas, gihimo kining entertainment sa mga katawhan, kay moingon og PI, ulol, wanggol, gihimo kining entertainment sa daghang mga katawhan, pero atubangan sa Ginoo equivalent ka na sa pagpatay mga kaigsuunan. So mo kini ang mga sala nga giisip sa mga tawo nga murag wala ra, pero atubangan sa Ginoo big deal kaayo kini. So atong i-review ang 10 commandments. Unang sugo, do not have any other gods before me. Ayaw kamo pagbaton og laing mga Dios sa akong atubangan. Ikaduha nga sugo, ayaw paghimo og inukit nga larawan sa pagsimba sa Dios. Ayaw kamo pagluhod ngadto kanila. Ikatulo nga sugo, ayaw gamita ang ngalan sa Ginoo sa walay kapuslanan. So ayaw pasipalai ang ngalan sa Dios. Ikaupat nga sugo, hinumdumi ang adlaw igpapahulay aron himuon kining balaan. Now sa Old Covenant, Saturday kadto ikapitong adlaw. Sa New Covenant, isip pagsaulog sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, unang adlaw na kini sa semana, ang adlawng Domingo mga kaigsuunan. Mabasa gayud nato kini sa Biblia. But the command remains the same, nga hinumduman nato ang adlawng igpapahulay ug himuon nato kining balaan. Ikalima nga sugo, tahura ang imong amahan o ginahan. Ang mga anak, mutubag-tubag sa mga ginikanan, dulumtanan kayo kana atubangan sa Ginoo. Gipakagamay ra ninyo ang pagtubag-tubag sa mga ginikanan ug pagsupak sa ilang sugo, pero atubangan sa Ginoo dulumtanan kayo kini. Ikaunom nga sugo, ayaw pagpatay. Pero matod pa ni Kristo, kung ikaw namalikas, gadumot sa imong isigatawo, sa imong kasing-kasing, equivalent ka na sa pagpatay. Ikapito nga sugo, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangabit. Pero gipasabot na ni Jesus no, nga kung mutan-aw ikaw sa babayi or lalaki nga adunay kaulag sa imong kasing-kasing, you have already committed adultery. Ikawalo nga sugo, ayaw pagpangawat sa mga butang nga dili imua. So katong nangawat og piso sa pitaka sa ilang inahan, nakapasipala na sa balaod sa Dios. Ikasiyam nga sugo, ayaw pagpamakak. Mga bakakon kitang tanan. Ikapulo nga sugo, ayaw pangaghop. Pasabot ayaw kasina. Mao kini ang summary sa kabubuton sa Ginoo. Mao kini ang summary sa pagkabalaan sa Ginoo. Ug kun atong tun-an ang napulo ka sugo ug ato kining ihimong salamin sa atong kalag, masabta nato mga kaigsuunan nga makasasala gayud kita, dautan gayud kita, nahailalom kita sa tunglo ug kapungot sa Ginoo. Bisan pa og gipakagamay ra sa imong hunahuna ug kasing-kasing ang imong sala, pero atubangan sa Ginoo dulumtanan gayud kini mga kaigsuunan. So ato kining pamalandungan nga kamatuoran. Next, ang kalapdon sa kasalanan. Matud pa sa uban, ang kasalanan mahitungod lamang sa mga butang nga imong gibuhat, sipyat. Mga butang nga atong gibuhat, syempre, kung atong buhaton ang mga butang nga supak sa balaod sa Ginoo, sala gayud kana. Pero dili ra kana ang definition sa sala sa Biblia. Gumikan kay ang Biblia tataw kaayong nagatudlo nga ang sala apil kadtong mga butang nga gisugo sa Ginoo, mga butang nga maayo nga angay unta natong buhaton pero wala nato gibuhat.
Mao kini gitawag og sins of omission. Apil ang sala sa pagpasagad. Dunay nanginahanglan. For example, nya duna kay katakos nga mutabang. Kinahanglan gyud nga mutabang unta ka pero nagpagahi ka. Wala kay gibuhat nga dautan pero wala pud ka nagbuhat sa maayo nga angay unta nimong buhaton. Nakasala gihapon ikaw. Ang kasagara nga konsepto sa mga tawo, sins of commission. Kining nakabuhat ka og sala pero nakalimot sila nga ang Biblia nagtudlo mahitungod sa sins of omission. Kining ni ang butang nga maayo unta nga imong buhaton pero wala nimo gibuhat. Sama sa pagampo, sama sa pagsimba, or mga maayong butang nga angay unta natong buhaton pero wala nato buhata atong giumit. Mo nang giingon og sins of omission, atong giumit, gitangtang nato sa atong responsibilidad, nakasala dahi kita. Asa ka na mabasa? Santiago Kapitulo 4, versikulo 17. Ang giingon dinhi, busa ang tawo nga nasayod unsay maayo nga buhaton, apan wala magbuhat niini, nakasala. Dili ra di ay ang pagbuhat sa dautan mao ang sala. Ang sala di ay naglangkob sa maayo unta nga ngay natong buhaton pero wala nato buhata. Nakasala di gihapon kita. So bisan pag wala ka gabuhat og dautan pero wala po ka gabuhat og maayo, nakasala di ay gihapon ikaw. Unsa man ang mga maayo nga ngay natong buhaton? Ang pagsimba ug pagdayeg sa Ginoo, ang pagpasalamat, ang pagampo sa Ginoo, pagsalig sa Ginoo, mo kini mga maayong butang, pagtabang sa mga nanginahanglan. Mo kini mga maayong butang nga angay unta natong pagabuhaton pero nagdumili kita sa pagbuhat ug wala gyud nato buhata, nakasala dahi kita. Bisan pag wala ka gabuhat og dautan pero wala ko ka gabuhat sa maayo nga angay unta nimong buhaton, nakasala gihapon ikaw tubangan sa Ginoo. Dili lamang ang mga butang nga gihimo, kundi apil usab ang wala nato pagbuhat sa maayong buhat nga angay natong buhaton ang giisip sa Dios nga kasalanan. So unsay kalainan niini sa kasagarang panghuna-huna nato mahitungod sa kasalanan? Unsay kalainan niini? Grabe gyud kaayo ang kalapdon di ay sa sala sa mga katawhan, mga kaigsuonan. Kung atong pamalandungan ang atong pagkamakasasala, it is no wonder nganong si Kristo gipadala gayud sa Dios Amahan aron magantos dito sa cross, gumikan kay dako gayud kaayo ang atong sala nga dili gyud nato mahimong mabayran ug masulbad ug matabunan, mga kaigsuonan. Ang dugo lamang ni Kristo ang iyang pagkamatarong ang makatabon niini. So, mao kini ang insaktong perspektibo, mga kaigsuonan, mahitungod sa atong moral nga responsibility. Moral nga responsibilidad, mga kaigsuonan. Ang moral nga tulubago nato o responsibilidad, dili lamang ang paglikay sa sipyat, kundili ang pagbuhat usab sa insakto o angay nga buhaton ngadto sa Dios o ngadto sa tawo. So ang moral nato nga katungdanan, dili lamang ang paglikay sa mga dautan, kundili sa pagbuhat usab sa insakto atubangan sa Ginoo ug atubangan sa mga tawo. Sama sa pagpasalamat, kung doon na kay panalangin nga nadawat gikan sa Dios. Ang mga tawo nagdumili sa pagpasalamat sa Ginoo, ang swerte ang ilang gipasalamatan. So you see, imbis nga pasalamatan ang Ginoo, ang gituboy ang swerte. Swerte kayo. Imbis nga salamat sa Ginoo sa iyang panalangin, sala kayo kana atubangan sa Ginoo, mga kaigsuonan. So, ang sinugdanan sa kasalanan. Unsay sinugdanan, unsay hinungdan nganong nahimong makasasala ang mga katawhan. Nganong ang tanan makasasala? Mobalik kita sa Garden of Eden. Mao kini gipasabot ni Pablo sa Roma Kapitulo 5, versikulo 12. Miabot sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. So kinsa man kining tawhana? Si Adan, ang atong unang ginikanan. Miabot sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa, mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. Roma Kapitulo 5, versikulo 18. Ang giingon dinhi, busa ang pagpakasala sa usa ka tawo, mao'y nahimong hinungdan nga silutan ang tanan. Si Adan lagi kini, siya ang usa ka tawo nga nakasala, naangin kita.
Nadamay ta gumikan kay siya ang atong representante, siya ang atong pangulo. Apan pinaagi sa matarong nga buhat sa usa ka tawo, maluwas ug makaangkon sa kinabuhi ang tanan. So si Kristo na ang ipasabot ni ining ikaduha nga statement sa Romans 5:18. Pinaagi kuno sa sala sa usa ka tawo si Adan, naangin kitang tanan, pero pinaagi sa matarong nga gibuhat sa usa ka tawo si Jesus, ang tanang mutuo og musalig kaniya makaangkon og kinabuhing walay katapusan. So gikumparar sa Roma kapitulo 5 bersikulo 18 ang duha ka representante, si Adan ug si Hesukristo. Gumikan sa pagsupak ni Adan ang tanan nga mga katawhan na angin, nahimong makasasala, nahimong hinukman, nahimong dautan. Gumikan sa gibuhat ni Kristo ang ikaduhang Adan, the second Adam. Siya ang representante sa tanang mga magtotoo. Gumikan sa pagkamatarong ni Kristo ang tanang magtotoo, pagaisipon usab nga matarong. Mo kini gitawag nato sa theology nga doctrine of federal headship and doctrine of imputation. Federal headship, si Adam ang federal head sa tanang tawo. Gumikan kay nahulog ang ulo sa pagpakasala ang tanan nga mga kaliwatan na angin. Gumikan kay gihukman ang pangulo, gihukman usab kitang tanan. Federal headship, representative. Ang ikaduhang Adan nga si Hesukristo nga nahimong tawo, Dios nga nahimong tawo, aron mahimong representante sa tanang mutuo kaniya. Gumikan sa perfect obedience ni Christ, ang tanan nga magtotoo nga ilalom kang Kristo, pagaisipon nga matarong. Mo kini gitawag og imputed righteousness, the doctrine of imputation. Federal headship, Jesus Christ is the federal head of all of the believers. So timan-i kini mga kaigsuonan, mo kini pasabot sa Roma kapitulo 5 bersikulo 18. So, ang pagtulunan nga klaro kaayo sa nga tanan, si Adan ang mibarog ingon nga ulo sa tanang katawhan. Ang iyang pagkahulog sa sala, giisip nga sala sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Naangin kita. Roma kapitulo 5 bersikulo 19 ang giingon dinhi. Pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, si Adan kini, daghan ang nahimong makasasala. Si Adan. Pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo, si Jesus kini, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Praise God. Nakuha nato ang parallel. Pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo nga si Adan, daghan ang nahimong makasasala. Romans 5:19. Pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong matarong sa Dios, ang mga magtotoo. That is really the doctrine of the scriptures. Doctrine of federal headship, doctrine of imputation. Imputed sin kang Adan, imputed righteousness kang Kristo. Ang pasabot ni ining imputed, giisip ang pagkamatarong ni Kristo, giisip nga pagkamatarong nato nga mga magtotoo kaniya. Ang pagkadautan ni Adan, giisip nga pagkadautan nato nga nahailalom kang Adan. So kinahanglan nga mahimo kitang magtotoo kang Kristo. Kinahanglan nga mubalhin kita kang Kristo. Siya ang federal head sa pagkamatarong, aron ang mga mutuog musalig kaniya, pagahimuon ug pagaisipon nga matarong atubangan sa Ginoo. So, ang importanteng kamatuoran niini mga kaigsunan mao kini. Si Adan ang mibarog ingon nga ulo sa tanang katawhan. Ang iyang pagkahulog sa sala, giisip nga sala sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ang buot ipasabot, wala ta nahimong makasasala ni adtong pinakauna natong pagbuhat og sala. For example, kanus ama nahimong makasasala ang usa ka bata nga puya. Kadtong first nga sala nga iyang nabuhat sa kasaysayan sa iyang kinabuhi. No. Nahimo siyang makasasala gumikan kay ang pagkamakasasala ni Adan natakboy na virus nga naha kaniya. So wala ta nahimong makasasala ni adtong pinakauna natong pagbuhat og sala. Ang tinuod, nakabuhat kita og sala tungod kay makasasala na kita sa sinugdanan pa. Gipakatawo ta ni ining kalibutan nga makasasala. Ang atong kasing-kasing dautan. Mao gani nga ang mga bata dili na sa payantudluan nga mamakak, bakako na sila. Ang mga bata dili na sa payantudluan nga manghinambog, hambugiro na sila.
Ang mga bata dili na sapayan tudluan nga mangaway, palaaway na kana sila mga kaigsuonan. So, nakasala ang mga bata, nakasala usab kita, gumikan kay makasasala kita. Gipakatawo ta niining kalibutan nga makasasala. Mao nga wala gayoy paglaom mga kaigsuonan. Kung luwaso nato ang atong kaugalingon, bag-uhon nato atong kaugalingon, wala gayoy paglaom. Naangin gayud kita sa sala ni Adan ug ni Eva, ug wala lang kay naangin kita. Gabuhat gyud ta og dautan. Binuhatan gyud nato kini. Nag-enjoy ta sa sala ni adtong wala pa kita kang Kristo. Muna nga dili nato basulon ang atong unang ginikanan ra. Gumikan kay sa imong pagpakasala, ikaw man gyud ang nakasala. Ikaw ang ga-enjoy sa sala, ikaw ang gadumot sa pagkamatarong, ikaw ang paninglan sa Ginoo. Ang kinahanglang masayran sa tanang mga katawhan mao kini. Ang bugtong lamang nato nga paglaom mao ang pinaagi sa balaan nga tawo nga mubarog isip atong ulo o representante. Kaya ang unang ulo o representante nga mao si Adan, palpakman, pakyas, nahulog siya sa sala. So kinsa may mubarog alang kanato aron kita pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. Kita ang mubarog sa atong kaugalingon, makasasala usab kita. Palpak gayud kita, nahigugma kita sa sala. So, ang atong paglaom nga adunay mubarog isip atong ulo o representante. Maugani nga si Kristo Dios, nagpakatawo siya niining kalibutan na nahimo siyang tawo aron mubarog siya alang kanato. Pero wala mawala ang iyang pagka-Diyos. So ang mibarog isip representante, siya ang misalo sa tanang tunglo ug kapungot sa Dios dito sa krus sa Kalbaryo, si Kristo nga Dios nga balaan nga nahimong 100% man ug wala na palpak si Kristo sa iyang misyon. Nabayran gayud niya, napalong na ang tunglo ug kapungot sa Ginoo gumikan sa iyang dugo nga giula dito sa cross. Ang tanan nga magtutuo kang Kristo pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. Si Hesukristo ang ikaduhang Adan nga atong gikinahanglan aron mubarog nga atong ulo, aron kita dawaton sa Dios. Mao kini ang atong topic sa sunod nga pagtuon karong sunod nga semana maluoy ang Ginoo. So, kinahanglang mahibaw-an gayod sa tanang mga naminaw kanato nga wala gayod siya mabuhat sa iyang kaugalingon aron siya pagaisipon nga matarong sa Ginoo. Ang bugtong paglaom lamang nato nga dunay mubarog nga representante ug salamat sa Ginoo, si Kristo ang mibarog nga representante mga kaigsuonan. So, mudangat ta kita sa konklusyon. Karon nga nasayra na nato ang atong kahimtang isip makasasala, unsaon man nato paglikay sa silot sa Dios. Unsaon man nato paglikay sa silot sa Dios? Ato nang gisulti kaganina, makalikay kita pinaagi sa representante nga mooy misalo sa tanang tunglo ug silot sa Dios sa sala, si Kristo kadto. Gisalo ni Kristo ang tanang tunglo ug kapungot, napalong na. Busa kung musalig ikaw kang Kristo nga adunay paghinulsol sa imong sala, ang tunglo ug kapungot sa Ginoo wala na nganha kanimo kay gitagbaw na ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. Aduna ba'y posibilidad nga hunungon sa Ginoo ang silot sa atong mga sala? Yes. Pinaagi kang Kristo. Pinaagi kang Kristo, mapalong ang tunglo mga kaigsunan gumikan sa atong sala. Unsay tubag sa imong kasing-kasing sa kamatuoran nga gumikan sa kasalanan nakigbatok kanimo ang Dios. Now, ayaw pagpakigdebate. Nakigbatok gayud ang Dios kanimo gumikan sa imong sala. Mao nga kinahanglan gayod nga muangkon ka imong angkunon nga ikaw makasasala o kinahanglan gayod nga budangup ikaw kang Kristo. Musalig ikaw kang Kristo. Ang iyang pagkamatarong o iyang dugo igo na aron himuon ikaw nga matarong atubangan sa Ginoo. So kinahanglan musanong ikaw pinaagi sa paghinulsol ug pagtuo kang Kristo lamang ingon nga imong Dios ug manluluwas. Bugtong Dios ug bugtong manluluwas. Salamat sa Ginoo sa pagpaambit sa iyang pulong diri natapos ang atong pagtuon ning takna sa kagabhion. So kung nabantayan ninyo mga kaigsuonan ato gayud kini gianam-anam. Ang tawag niini basic evangelistic lessons. Kay dili kita makapanigurado nga kung nawali nato kini kas-a nga higayon nakuha na tanan, natuhog na sa utok ug panabot sa mga katawhan no.
kinahanglan gayod nga i-highlight nato ang ebanghelyo sa tanang mga pagpanudlo nato. Magampo na kita. Salamat o Dios sa imong pulong ni ining taknaa, among gipangayo ang bunga niini, among gipangayo nga dili lang nila masabtan sa ilang utok kundi modulot gayud kini sa ilang kasing-kasing ug ilang angkunon si Kristo gakson ingon nga ilang bugtong Dios ug manluluwas. Saligan gayod ingon nga bugtong Dios ug bugtong manluluwas. And this we pray in Jesus name. Amen and amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.